itman. To ara kistim man di kumahot vibes. Para ko numuhumok ni mga lapos at nagkoy. Kaso lang, ako nga katag na ilong may hinitan. Ana ko nga hinay-hinayatan ako ilong mga katag na ginamasamutan pag yung ana siya. Sorry yung kay Sir kay. Ubay-ubay yung mga lapos na tapok na rin. Sa di lang Sir kay, isiran pa minatuon niya. Gilisiran dyan mga good vibes. So, maulian dyan na itong ilong mga good vibes, no? Lagi soyupan. Pwede magtaas yun na itong ilong mga good vibes. Magtaas yun ni. Maloko na. Ibatugan mo nigmaso na itong aptag na ilong. To, ara, di saminto. Pag sure ba yun ka na isudlan mga good vibes, no? Sao naman ni taon, uy. Tanawo na to, bi. Kung niresulta, bigyan, uy. Pwede. Ihamis. Ni gwapo po. Ano man eh? Asam tos ma'am. Kay mo claim dyan ko ni quarantine.